Mayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan sa mga kaigalaan nga tuwa sa laing nasod. Good morning. Salamat sa inyong mga greetings sa akong ika-26 ka tuig sa akong pagkapari. Salamat nga inyo akong ginunduman sa inyong mga pag-ampo kay mao kana ang labaw na akong gikinahanglan sa akong magpadayon sa pagpangalagad kaninyo. Continue to pray for me, continue to pray for all priests, especially those who are celebrating their anniversaries today. 4 years ago, I ordained 3 priests here in the Diocese of Talibon, Father Christian Texon, Father Josimar Budis, and Father Jubic Unior on the day of my ordination. What a blessing, what a gift from God to allow me to become an instrument of His service. Being a bishop, God gave me the privilege to ordain somebody to become a priest. So it's a joy and thankful for this wonderful blessing shared to me by our Almighty Father. Bilang inyong alagad, maningkamot ako sa pagpadayon sa paghatag sa akong kaugalingon, aron ako mamahimong alagad sa atong simbahan, ila minagayon sa atong diocese, sa Diocese of Talibon. Maningkamot ako na bisan sa akong mga kahuyangan sa kinabuhi, bisan sa akong mga kakulangan o sipyat sa kinabuhi, upadayon sa paghatag sa akong kaugalingon ngadto sa Dios o ilabi na gyud sa pag-alagad sa iyang katawhan o simbahan. Dili ako takos ug angay apan gipili sa Dios. Ug nakaabot ako sa 26 ka tuig sa akong pagkapari, dili tungod kay ako maayo, kundi tungod sa grasya o tabang kaluoy sa Dios. Ug mao kini ang akong sandigan sa akong pagpadayon, sa akong panaw nining pagpangalagad. To constantly trust in the mercy of God. Because I believe through His mercy, I have reached this far in my ministry. Utang na ko sa Dios ang tanan, busa ibalik na ko sa Dios ang tanan. Utang na ko sa katawhan ang tanan, busa hugos kong ibalik ang akong pagpangalagad ngadto sa katawhan. I am called to serve the people of God. That's why I will not hesitate to give myself to serve you, my dear people of God. Salamat sa inyong makanunayon nga suporta. Salamat sa inyong makanunayon nga pag-ampo. Salamat sa inyong bulawan nga pagkahigala nga kanunay anaa uban kanako sa akong panaw nining pagpangalagad. Karong adlaw gipahinumduman kita nga si Kristo nagpadayon sa pagpahinumdum kanato nga kita mga anak sa Espiritu. Nga ang atong kinabuhi must be guided by the Holy Spirit. That everything that we do will always be in accordance with what the Spirit wants us to do. That's why sa atong kinabuhi mga kaigsunan, gikinahanglan ngayon kanunay na mag-ampo kita matag adlaw ug pangayoon nato ang lamdag o giya sa Espiritu Santo aron ang atong kinabuhi adunay kahulugan, adunay padulungan. Remember, it is the job of the Holy Spirit to transform us. It is also our job to let the Holy Spirit transform us. Dining panahon sa Easter, nga din atong gianda mga atong kaugalingon sa pagkunsad sa balaan nga Espiritu, kita gipahinumduman nga atong bansayon ang atong kaugalingon diha sa pagkanunayon nga pag-ampo sa Dios. To be always connected to God in prayer every day.
so that our hearts will be prepared for the coming of the Holy Spirit come Pentecost. So nangandam kita sa Pentecost. O sa atong pagpangandam sa Pentecost, atong hinahinayon pag limpyo ang atong kasing-kasing sa matag karong lubunya. Atong hinahinayon pagpakgang ang mga unudnon ng mga kahinam o mga tentasyon sa atong kinabuhi. Atong paggangon ang mga garbo nga usahay makaguba sa atong relasyon ngadto sa atong isig katawo ug labaw sa tanan sa atong relasyon sa Dios. Atong isalikway ang mga hiwi ng mga prinsipyo o pagruganan, mga hiwi ng mga binuhatan nga dili subay sa tawag sa atong Ginoo ug dili subay sa prinsipyo baruganan sa balaan nga espiritu nga kanunay nagagiya kanato sa insaktong dalan. So mga kaigsuunan, pray every day, ask for the guidance of the Holy Spirit so that one day at a time, we will be transformed into the likeness of God. May the Holy Spirit renew us, transform us, and make us new creations so that we will become worthy of the kingdom of God. Aron kita mamahimong takos ug angay sa gingharian sa Dios. Gikinahanglan nga hatagan nato ang balaan nga espiritu nga mao'y modumala sa atong kinabuhi. God bless all of you.